what guys, it's very dark here. It is like you can see guys, kinadaghanan dyan mong mga buildings palibot sa amo ang boarding house guys. So mao ni si ang amo ang rooftop. Kuyaw kaya mong boarding house kay naami rooftop. Simple lang siya nga boarding house, di po siya kamahayan guys. So kinsay mga willing diha nga mo boarding house, approach dayon ako, charot. So sa kangit-ngit aning Cebu guys no, di po kangit-ngit, lamdag man siya guys, na lamdag ang mga building guys. So diri lang dapita sa among rooftop may dili lamdag kay wala may mga tao kadyo nga magatambay aring dapita. Pero as you can see here, as you can hear the sounds, pinakakusog dyan mo ilahang mga kumbati chatcha dito, kumbati disco dito o ditong dapita o kanabitong nagaanaw guys. So nawa guys, hala bira.